Hello mga ka-listeners, may gabi gabi na agad. So, nanangita ako timing mga ka-listeners kay nanghilom na mga baki ba? Nanghilom na mga baki ang gawas mga ka-listeners na. Mag-uwan gikan. Magsige na sila concert mga ka-listeners no? Ay! Karoon na timing ko yung nanghilom na mga baki. So, karon mga ka-listeners, inyong mabati ang part 7 sa Matatagdol sa buwan, no? So, hindi na tayo maglangan mga ka-listeners, no? Okay. Para makaapas na ta sa part 11, no? Hapit-hapit na. So, paminawan ninyo ang part 7. Ang Miyagi napatay gyud sa usa ka lobo ang apuhan ni Isabela nga wa sila kalibutan. Samtang si Theo kalit nga miabot sa ilang Isabela ug nakita niya si Jack nga namisita sa dalaga. Mauga may distansya lang siya. Unya formal na gyud nga nakapanguyab si Jack kang Isabel apan wa pa siya sugta sa dalaga. Balik ang Theo may nasimutan kini nga baho sa may katubhan. Ani kita bapit takdo sa atong sugilanon. Matagtakdol sa buwan. Usa marong kabaho nga ako nasimutan. Dugo. Baho karon sa daghang dugo. Dugo bit. Labas nga dugo. O nasamad ka unod. Nadiyan napita ang baho. Oh, naara siya. Naara siya. Dere. Ang apuhan kini ni Isabela. Nagguba ang iyang liog. Ug patay na siya. Dere. Dere. Isang usawan ko sa patanaw. Ang apuhan ni kinin Isabela, ang wala ni kinabuhin. Usawa din ako sa pagpahibaw niya. Basin ako ang mapasangilan nga may patay niya. Pero, dili sa bahimo nga, ako siya pasagdang ini. Nadugupon sa mga mananap. Kinala nga ako siyang mabalhin ng lugar. Makitandan siya. Ako na siya ibalhin sa dapit sa kalsada. Uy, nanguyad naman ka sa bila. Nagduka na ka? Kamay. Sige. Mulakaw na lang ko. Pero, ayaw yung kalimting akong gisulti ni mo ha. Abin ni mo, Isabela. Andam na kong buhato ng tanan. Malipay lang ka. Tanan yun. Mao ba? Pero, dili una ko makasaad mo bisan sa Jack. Nga naman. Bisan gamay na lang nga paglaom. Dili ka makasulti na ako. Bahin ini. Kuan manggwit. Wa pasag ko yun na una nga magbaton og uyab. Di ba nasultihan ta naman ka ana? Pero gikinahanglan man gyud nato ang inspirasyon. Dili ba? Oo. Pero naama lang akong inahanog apuhan ko. Sila ang duha nga akong inspirasyon karon. Isabela, ikalipay yun akong dako nga mahimo kong kabahin sa mong kinabuhi. Sorry, good. Nagduka na gid ko. Nahibaw ko, anak, Jack, pero unsaon taman, di pa man ko ganahan ang uyab-uyab. Nagtuon pa man sad ko. O gusto ko nga makatapos akong pagtuon aron mahawas ako sa kalisod ang akong kinikanan. Ayaw ka bala ka. Tabangan ta ka sa imong pag-eskwela. Ansa? Anan na ako sa imutang sa kilid yun sa kalsada. Doon gamay sa simangan. Paingo sa bahay nga gipuyan nila ni Isabel. Kaluoy sa apuhan Isabela. Guba kay iyang tutunglan. Ug naukab ang iyang dugan. Usa ka lubo ang mipatay sa tikwang. Nakasiguro ko ini.
Pagitaon ko siya. Pagitaon ko ang salbahis nga may patay sa apuhan ni Isabela. Pagitaon ko siya! Unsa ron? Unsa mo ron? May miuwang. Dili ba ron uwang sa ordinaryong iro? Jack, nanlimpaw talaga balibo. Unsa ka ron mananapa? Mura man ron og lobo? Unsa? Isabela, nakabati ka sa nabati. O ma, nagabati mi. Mananida? Murag uwang mo ron sa lobo? Unsa? Uy, Jack, unsa ko nagipanulti ni mo? Say lobo, ha? Wala naman ako kags papa nga manulti ba ng lobo? Mananida, Isabela, mutuo og lobo nang. Tungod kay, pausada ang gisulti nako sa akong apuhan sa una sa buhi pa siya. Nga may mga lubo nga nagpuyo ining dapita. Panahon siyang apuhan sa apuhan. Buti pasabot nga pila na kahenerasyon ang milabay sa maong panahon, Jack. Ah, imposible na. Di na mahitabo nga doon na pa'y mahitabong pagkuyanap sa mga lobo ini dapita. Naginahanglan tag ebidensya ang imong ipanulti, Jack. Moderno na ang panahon karon. Tuhuoy ko. Ayaw mo pagkumpiyansa. Tungod kay mituo ko nga doon ay lobo ining dapita sa unang panahon. Unsa? Ito ka ginaibahin na ng lobo, Jack? Oo, manang. Maayo tingaling mamauli na mo, Jack. Boss, Oh, boss, samtang ni boss. ano man? Ilayan na sa uwang siro, boss eh. Murag dili man uwang siro, boss. Nanindog na kong balibo, boss. Uli na to, boss. Lakaw na mo, Jack. Sige na. Ano mo pagdukay? Sige, sige. Manglakaw na mi. Og panood na mo sa bahay. Og ayaw na mo pangabli pa. Dahil na Isabela, manood na ta. Pagamping mo. Dali na buno. Madali na, ma. Manarangkar ta sa pultahan. Si Lolo pa ni mo. Hain man ka siya. Oops. Bilibagin ako ng boss eh. Ito yung panultigan niya ba? Bro, gag-chew. Ang hain ba ito, Bruno? Kato, ganyan mo ipakita ang kahingawan nila Isabela o yung manang nida. Murag kag tinuod na balakag yun. Kaya wadi ko balaka ito, Bruno. Oh. Naunsa man ka? Angay ko mabalaka. Kaya wap asugtan ni Isabela. Naunsa man taong ka? Unya, kung mapahimos lang na mo sa Isabela, boss. Ya, mapulaan na ka niya. Saan na ni mo? Aw. Ako na siyang ihatag ni mo. Sa! Ganda, boss na. Murag, nindot ang nunaa nga makasuwag kong babahay, boss. Kapuyag kikiki, oy. Aw, pinangga man ta ka. Pasuwayon ta ka. Sige, boss, ha. Promise, ha. Oh. Uy. Uy, Densyo. Di ka sala, no? Naunsa man ka din siyo? Ang siga man ang imong mata. Uy! Densyo! Asa ka paingon, do? Mabaulit tingali siya. Pasagdi siya. Sa Miss Densyo, boss, eh. Mura naman siya irong taong buwan. Pasagdi siya. Gabi lang ang rabis nga misaka sa on din siyo. Namiligro ang mga tao ini na pinatod niya. Uy. Uy. Siya maroon. Lahi na sa kabaho. Murag baho karon ni Densyo. Di si Densyo sa kakahuyan. Tuwa itong napita ang baho ni Densyo. Tuwa itong gikan. Seryoso na siya sa iyang pagpanguyap na ako. O dili na siya maldito na ako. Wala ganun siya muhiskot ini akong sobrang mga tudlo. Nausap na ka siya. Pero manong dili man gihapon ko ganahan niya.
Nganong si Theo man gihapon ang akong gustong ikauban. Dulan ako sa baho ni Densyo. May bisinggit dito lapit ah. Susihon ko. Nagkadul ako sa baho ni Densyo. Oh! Densyo! Ayaw! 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 Oh! Nasilo ako, Densyo! Naano ba ka si Lolo sa iyang higdaanan? Oh, wa pa man gihapon si Lolo din Ma! Ma! Wa pa man si Lolo diri sa iyang higdaanan, Ma! Wa pa gihapon mauli si Lolo! Ano? Si Mama man ron? Manong nihilak man siya? Huwag tuwagi ka sa gawas ang tingog ni Mama! Ma! Mao sila hitabo ni mo! Ma! Manahon sa mga! Tuwa si Mama sa may gate. Ang salinita mo, ni mo. Kaysa man tayo nagmatas-matas ni mo. Pausa man na! Oh! Si Lolo na, Ma! Oh, anak. Si Lolo ni mo. Ano yung lawas? Di ba taas siya? Gusto maglasihas na danap ang mighay-guhay sa lawas sa kapuan. Ano ba? Nausa man na si Lolo! Ma'am, si Papa patay na. Nanawa siya, ma'am. Ay! Nausa man na siya! Ura man na siya gikarne! Ay, Ginoo, kinahanglan manawag ta sa kapitan sa barangay! Hindi siya nagbuhat. Hindi mo. Kita! Sayo, di nakikan. Nganong nagkaguhay-guhay ka ng imong sapot, ha? Tulad ko tinuod diri ka. Ha? Naunsa naman sab ka? Nga di bang nasuko naman sab ka? Milakaw kagabi. Ha? Huwag mo na ka, uy. Nansa ka ba sa'yo? Nga di bang permi naman lang ko ni mong pasangilan sa uwa na ko buhata, ha? Tugaan nila ko tinuod. Aron mahusay ning utok ko. Wa lagi ko mulakaw. Dinhira ko. O wa ko mahibaw kung unsa na sa nang naas imong huna-huna. Nga di bang nasuko naman sab ka? O kisa masabang imong gikabugno, ha? Nga naguhay-guhay man ang imong sapot? Si Densyo. Densyo? Ang kauban niya mo sa inyong grupo? Oh, siya. Nagsugod na siya sa pagpamiktima unta pero nasanta ko siya. Nagpaaway kami. Huwag nakadagan siya. Ang panahibaw ko nga naintimano na ko siya sa pagpaak. Unsa? Huwag na nagkikaaway man mo si Densyo. Tungod kay ang gipatay ang apuhan ni Isabela. Unsa? Nagsugod ang kamatay ining napita. Oh, panahon na nga kita ang muhalik din eh. May laing ang hilabot sa atong kalihukan. Kana, kung dili man gid ikaw ang may patay sa apuhan ni Isabela. Theo, sangan sa atong Diyos. Nagsulti ko sa tinuod nimo. Wa ko'y gilabtan gabi. Wa! Asa ba nagahitabo ni Lolo? Dili taho ang patay sa imong apuhan, Isabela. Gusto ka ba? Dili ba kahimang usa ka ordinaryong tao sa pagwatas-watas sa lawas ni Lolo? Pero dili mahimong mudangop to sa laing pagtuo, anak. Nga usa ka lubo ang mipatay sa imong apuhan. Usa ka lubo ang ipatay ni Lolo, ma. Unsa?
Nakita mo gyud kung giunsa sa pagkupa sa maong mananap ang lawas ni Lolo. Nakita mo gyud, ma. Iyan ang gilangkatan sa ulubol. Gikupa niya maayo ang lawas ni Lolo, ma. Gikupa niya. Isabela. Karon, mituod ako, ma. Nga dunay lobo ining atong dapit. Isabela. Mao ka na akong gituhuan, ma. Nga dunay lobo nga naglakaw din sa atong dapit. Og siya ang mipatay kag Lolo. Dili. Kinahanglan daw ato nato ka nang mao ka matuuran, ma. Ngawas no si Lolo sa iyang gikadlukan. Ingon man si Jack, ma. Gusto sa iyang gisulti nga may mga lobo yun ang unang mga tao ining dapita. Isabela. Boss, gabi na itong ginong gabi. Bitaw. Pero ikaw man ang kusugay milalagod. Mao na nga mura na kaglata nga utan anang naong mo. Nainay-naikam na ko pag inom, boss eh. Ambag? Naginang mo kong inom? Lumiyaw siya sa itong giinom ko. Ay na reklamo diha. Kay imo man sa ning gusto. Uy, gusto mo lang nas kasabutan, boss? Uy. Si Densyo na. Wala. Si Densyo yun na, boss. Densyo. Unsa ni tabo mo? Kung anong nagadugo man kaon? Uy, do! Mura kang himat yung tawahan na ka. Oh, no, boss. Natumbas Densyo. Ano siya maglihok, boss? Densyo? Densyo! Ano siya maglihok? Hoy, Densyo! Densyo! Hoy! Patay na siya, Bruno. Ano, boss? May pauli lagi siya din eh. Parang yan siya mamatay. Ayaw siya gikapa, Bruno. Manawag ta sa barangay. Sila ang atong pagkato na ng Densyo. Sige, boss. Hoy, Densyo. Tinulgi kang patay ka na, do? Lakaw na, Bruno. Panawag na sa barangay. Oo, boss. Anong nahitabo ba ni Lolo? Sa pagkakabatangan sa mananapang atake ni Lolo. Tinuod kita ay nga dunay lobo ining dapita. Si Mama. Ang umigugan sa kaman. Nagilakasan si Mayo. Sakit kaya nahitabo ni Lolo. O kinahanglang matagan kini Kustisya. Ikaw rin mabasol. Ininahitabo ko niyo. Kinahanglang maamaman ko si Mama. Ma, mahusto na. Ay nagpatuti og luha ang lungon ni Lolo, ma. Dili pagyapon ako manabat ka patay na ang imong apukan. Basta ko, ma. Sakit kining nahitabo ni Lolo. Og nagmahay ko. Awa ko muuyo niya. Isabela, di na ta mag-ismat bahin sa lobo. Mao ka na ang mipatay sa kong apuhan. Ang lobo, ma. Isabela, Og dili mahimo nga makaikya sa balaod ang kriminal. pero saan man siya pag-ila? Ha, Isabela? Mailhan ko siya. Kinahanglang mailhan ko siya, ma. Asa ka naman, Sab? Mutambong sahaya sa apuhan ni Isabela. Unsa? Nga na ba magpakabana ka mangyod ng Isabela, ha? May mo pagdili na ta maglalis, Grika. Inahlang mailhan ko kung kinsagid ang lubo nga mipatay sa apuhan ni Isabela. Mukoyo ko nimo. Dili! O nga nung dili magyud ko mahimo makikauban nimo, ha? Kay baw ka? Maugid na'y kalagutan ko nimo. Kay dili na gyud ko makakuyog nimo. Dili! Ug ayaw kong supa ka. Kay dako kong problema karon. Isabela, kaon na. Wa pa ko'y kanang mukaon, ma. Isabela, Nagunahon na lang ko kung unsaon nga mailhan ang mipatay ni Lolo. Tinuod di ay nga kipatay ang imong apuhan ni Isabela. O, siya. Ipatay si Lolo. Ipatay siya og lobo. Unsa? Mao ka na, Jack. Og gusto ko nga mailhan kung si kinsa man ang bangis nga lobo nga mipatay kang Lolo. Makatabang ko nimo ana, Isabela. Unsa? Mutabang ka na ako, Jack. Oh,
Ingon ana ang akong kaseryoso sa pagtabang nimo, Isabela. Nahibaw gyud ka na kung unsa ka kay importante na ako. Gusto na, Isabela. Ayaw na maghilak. Sulti lang ko kung unsa akong matabang ninyo. Gusto ko lang mailhan ang may patay sa kong apuan. Ug mahatagan ang hustisya ang kamatay. Ayaw ka bala ka. Ako ang mahimo nimong abag sa tanan nimong gustong buhaton, Isabela. Salamat, Jack. Oy, Tiyo! Niasa ka? Nakabalit sa day ka sa nitabo sa lolo ni Isabela? Oh. Nabaniog ni Steve og barangay. Mao ba, tiyo? Tuod. Duha man di ayang namatay din sa tong dapit, Feo. Unsa? Tinuo ko. Naunsa naman tao na yung atong dapit? O kinsa man sa pangaing namatay, Jack. Bitaw, Boss Jack. Kinsa ang laing namatay? Bitaw, Jack. Ang usa sa kong sakop, si Densyo. May mipatay sa niya. O kung sayang namatyan na ka, Jack. Gipatay siya. O sa matanga sa kamatayon. Nagkaguhay-guhay usab siya. Usa ka lubo ang mipatay niya. Kung mao ka na, dili na gid ka kumpiyansahan kini dapita. Husto, Theo. Dili ka na angay nga maglakaw-lakaw pa panahon sa kagabion, Isabela. Isabela, ayaw ka hadlok. Ni ako nga manalipod nimo. Ayaw ka hadlok, Isabela. Kay bawa ko kung saon sa papatay ang mga lubo. Busa, ako lang ang makapanalipod nimo. Doon sa mga Theo. Nga nung nanginuktok mga diha? Naluoy lang ko nga nagunahon na sa mga nangamatay ini dapita. Karon mituon ako. Dunay lubo. O kung si kinsa ba siya, patyon ko siya. Ayaw panganti, Isabela. Kinahanglang mailhan siya. Mailhan! Isabela! Uy, Isabela! Uy! Kaaptik ko na ito yung misnod, Isabela. Naagi na si Theo sa bahay ni Isabela. Unsa mo? Dunay haya? Dunay patay sa ila? Pasagdilan ko na ako din, Theo. Isabela, pwede mo nga pagpalayo ka sa bahay. Bisakot sa ako tanaw. May pagkita na gyud siyang gusto kang Isabela sa Theo. Yakin ka ti manok. May sakit ang akong dughan. Theo, ngayon imo mo kong gipasakitan og sama nini. Dili na ako matawat ng ipaliwa ko ni mo. Tungod lang sa usa ka babae nga dili sama nato. Sige, Isabela. Hila kong maayo. Ipagawa sa tanan nimong gibating kagol. Sa'yo din ako panawat ang kamatayan ni Lolo. Pinagkakain ako sa Lolo sa'yo. Naibaw ko. Mailan silang ipakitang kabalaka ang imong sobrang pagmahal ng imong gibati sa mga apuhan. Anong si Lolo pa ba nang iyang ipatay? Theo? Mayo tingali nga, imong sisihon ang haya ni Densyo. Ha? Ako usab siyang sakop. Kauban mo. Busa, kinahanglan mo pakita sa tawag kaguol siyang kamatayon. Lakaw, pasaligi ang iyang inahan nga mutabang ta ni Densyo. Ako ang mupalubong niya. Boss, Anong misigam ng imo nga mata, Theo? Dili ka gustong muadto dito? kung mao imong gusto, boss. Ug sultihi siya nga maninguwa ta nga makit-an ang bangis ka mananap nga mipatay. Kinahanglang mailhan kita sa bayas. Dakaw na, Theo. Ayaw na di paglanganangan diha. Ug gadaaning kwarta ug ihatag sa inahan ni Densyo. Theo. Sige, Isabela. Aton sana akong haya ni Densyo. Bugno na kay dinhi sa gawas, Isabela. May tingali nga musuot yan. Ang baho ni Grika. Niya si Grika. Niya agad si Grika din eh. Ubay daw siyang plano din eh. Kinahanglan mapasidan anak ko si Isabela. Isabela! Isabela! Theo, ano may alik mo ka? Pero, Theo, ayaw paglaganangan. Isabela, sula na sa bahay.
May nakitang kong anino sa ngit-ngit. Ha? Unsa ba kasi sa anino mo nakita? Tao ba? Dili ko ba kasiguro kung mananap ba o tao ba kini. Boss, pasulan na lang sa bahay si Isabela. Dali na lang, Isabela. Manood na lang sa bahay. Ato lang sunod ang tambal ni Tiyo, Isabela. Sige, manood na lang ka. Ug salamat sa imong kabalaka. Dali sa suod, Jack. Densyo! Anak ko, Densyo! Manang. Mayong gabi, Inang. Huwag ka malita mo, Densyo. Nga nung ipatay man sa mananap. Manang, ni ako kay gipaanhi ko ni Boss Jack. O, niya siya'y kwarta nga gipada para hinabang ni Densyo. No, kung sa bakit ay tamog, Densyo. Ano ni kaguhay-guhay man yung tao siya nakita sa mga pulisan. Uwa sa kumaybaw, Manang. Pagkiring, Manang, tawag lang si Boss Jack kung doon nakikinala nun. Kaya andam siya utabang ni mo. Salamat kay Dong. Nagkit ko makauyon ining kipuhat ni tayo. Ingon sa natakda na siya sa mga kinaiya sa mga tao ining napita. Og naingon siya ni ini tungod ni Isabela. Palayo ni Napita, Grika! Dili tayo! Ipulaan ako sa imong pagpakabuang ni Anang Isabela! Dili ni pagpakabuang! Gusto lang ako masakpan-sakto ang laing grupo sa mga lobo. Ngani ani ning Napita. Di ko mao! Gimahal mo si Isabela, dili ba? Usa! Ayaw paghuna-huna, anak. Wako ka na huna-huna, ah! Ako nang gibati! Nahog ng imong kasing-kasing kang Isabela! Siya nagtagiyan ni anak, dili ba? O dili ka magkapamakak na ako sa Grika! iyo! Dili una ta maghuna-huna bahin sa akong pagbati. Pero mauning nakaingon na may laing grupong ipadadi ni aron may motrabaho sa ato ng trabaho! Pasag di ko sa akong gibuhat, Grika. Dili sa'yo! Unsa? Mahimo pagpapauli ka na. Dili! Dili ko mo pa uli. Tumanon ko na ang unsa man ang akong gusto karon. O kung unsa man imong gusto karon. Yun si Isabela. Unsa? Dili mo ka na mahimong buhaton. O ganong dili man, ha, mahimo? Ganong dili? Tungod kay... Tungod kay? Tungod kay unsa? Lausa! Ganong dili ka na makatawag? Nano! Grika. Naglibog ka na sa imong buhaton, dili ba? Usa ako! Ako na ang bulihok para nimo! Ayaw hilabtis si Isabela. Dili ka na makapugong ako sa'yo! Asa ka? Mangitag kayon na masignit ako si Isabela. Tungod kay siya. Kadugo siya sa mga ngayam ug lobo ni Napita. Usa kinahanglang mamatay siya. Mahimo mo lang ang magpasakit ni Isabela kung mamatay na ko. Ayaw na ko kung gusto kang mabagan ko sa akong buhaton sa'yo! Ayaw pag ikaw! Mahus na. Ayaw na pakilak, ma. Ang bangangoy ko na. Oh, mura man nagdunay mga mananap na nag-away. Naas sila sa katuhan. Dili lang mo, ha? Ako lang susiyon. Bruno, dali! Susiyon na to, nagbugnong mananap sa katuhan. Kuha na to ang armas nga tuwa sa motor. Oo, boss. Tara! Ang iso ko na ini, Jack. Di siya mahadlok. Ma, susihon po kung unsa na nabugnok. Isabela! Hoy, balik niya! Isabela, huwag kay armas! Akong sundang ma, yak ka lang. Kaisyo ko na imong apo mo. Pero ako, kung sa baka nang mananapa ang nagbugno. Masumpa na yun yung akong pistola nga may balang, Silver. Nagapon ang mga mananap na nabugnas sa katuban, boss. Nahibaw ko. Pistola imong dadbong armas, boss. Oo. Silver ang bala ini. Makaduot ni Bis at unsang matanga sa mananap. Kinilang espada nga ako, boss. Dali na, Bruno. Muhuwat ako, boss.
Naara ng dapita ang nagbugno nga mananap. Gusto ko sa kanya. Sabila? Ikaw na! Oh, Jack. Kinahanglang makita ko kung unsang mananapa ka na nagbugno sa katubhan. Ayaw magsuot dito. Miligro ka. Kami na sa Bruno ang bahala ng mususya ng nagbugdong mananap. Mas nagranda, boss, mas indot. Mas makasukol taan ng mananap. Mas inubuang na patakan ng pamaak. Dili mahimo. Gusto kong mutanaw anang maong mga mananap. Sabila! Balik na oy! Huwag kami! Dali na Bruno! Sundan na to si Sabila! Boss, sigaw tayo ng ngit-ngit maging napigta, boss. Ayaw kahadlok! Dali na! Kinuo ko. Unsa man binag nabugno eh. Dagunsa man mo din sa gawas. Inuhalan niyo biya ang minatay. Ma'am, may gilantaw lang ko sa unahan, ma'am. Gunsa man ko, no? Ay nagbugno nga nanap sa katubhan, Ma'am Marisa. Unsa? Uy, kakuyaw gud. Panirado na diha, uy. Pasin unyag atakihon ta ng mga mananapa. Nakadungog na ba kong chismis? Nga usa ka lalaking nakaptagan na sab nga patay. Kaila kini ni Sabila, ma'am. Uy, nida. Di ko gusto nga magdugay ka ng haya si mong amahan din hisbay, ha? Nag-anghid man sa aming Sir Fred, ma'am. Ay, hilom ay. Nagsalit ka lang nga pinangga ka sa kumbana, da. Ay, di bitaw ni Permi, ma'am. Atagil sa may higayon nga makabutang sa haya ni Papa din sa inyo, ma'am. Bisa mo lang higayon ba? Ay, basta. Di ko ganahan nga may haya din sa bayo, taas-taas nga higayon. Oo, ma'am. Nagkadoon na ta sa nagbugno, Isabela. Dini ka lang! Patanaw lang ko na nagbugno, Jack. Kita ito magdugay din nito, uy. Kung nahadlo ka, Bruno, biyain na lang si Isabela. Sibat na! Gusto na anong pangantin mo, Grita. Ikaw ang mamatay kung dili ka magamping. Ayaw kalimot nga milampo sa mga tao sa unang panahon sa pagpapa sa mga lubo ini napita. Pusa uy katarungan nga dili kini nila mahimo kung dili ka magamping. Tayo. Ay, Kailangan makuha ka ng nalubong nga bala sa imong samad. unsa? Ayaw pagliho. Tugiton ka ng bala nga nalubong sa imong bukog sa baka. Ayaw pagliho ka. Gamay na lang. Nabalitan ko na ang bala. Kuya pan si Grika. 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 Wala siya pagliho ka. Pero naginawa pa siya. Silver gid ang bala sa armas ni Jack. Pag-anto si Grika sa pagpaalim ini maong samad. Isabela, diin mo. Usap to buto sa armas nga nabati ko. Ma, napusila ni Jack ang nagbugno nga mga mananap sa katubhan. Usa. O gusto man ni mo nanapas yung tanan. Huwag ko makaduol sa nagbugno, ma. Pero, gipusil kini ni Jack. Huwag nahunong sila silang away. Huwag may nakita na lang ming lama sa dugo sa mga dahon sa tubo, ma. Usa. Pero itom ang maong dugo, ma. Isabela, lubo ang napusilan niya itong Jack. Pati pa nilulo ni mo. Nga itom ang kolor sa dugo sa mga lubo. Sa... itom? Oh, itom. Kun mo na. Doon nagkita nahibawaan bahin sa mga lobo, ma. Dali din sa kwarto. Dili na magsulti din. Uy, hain naman si Isabela. Wa man siya din sa hawanan. Basin baway na, boss. Isuod mo ko siya dinis bahay. Ano lang tamkabot sa haya. Sa sunod gamay tabo, Bruno. Boss, boss. Pero, ayaw pagsaba sa uban kung unsa atong nasaksihan. Boss. Magpaabot lang tani sa bilang, magawas balik. Nanonood mo ba din sa kwarto, ma? Isabela, dili ganun ako masultiin ini mo. Pero, mura dili na kapugan ang mga panghitabo ko. Sa... Ug sa mga panghitabuang nga di nakapugan, ma, ha? Among gikahadlo ka ni lolo ni mo.
Ang mga lobo ba ang buot mong ipasabot, ma? Oo, Isabela. Gibati kong mahustog si lolo ni mo siya pagkalpas. Ganang malik na ang mga lubo ni Napita. Unsa? Wala maglihok si Krika. Nagatuog siya sa kasakit nga iyang gibati ka kanina. Ug dako kini problema. Nahibaw ko. Namusamot ang iyang kasuko sa mga tao tungod ini nahitabo niya. Pero husto ang akong pamilya. Ang among kaliwat ng mga lobo. Ang unang tag-iyan ini Napita. Pusa angay lang amo kinibawion. Pero, unsaon naman si Isabela? Dili ko makahimo sa pagpasakit ni Isabela. Gano'n naingon man ko ni ini. Gusto sigri kasi ang gisulti. Si Isabela ang magkapukong nako sa pagpadali sa mga pagbawi ini Napita. Bata pa kong manakadungog ko sa subilanon sa mga lobo ini Napita, Isabela. Ma, Gusto ni na akong ibaliwa. Kay boy akong gusto nga mahimong normal ang akong kinabuhi. Nabaw sa tanan. Hindi ko gustong maghuna-huna nga doon na siya lobo. Isabela, unsa magigibati ni mo, anak? pati sa sama. Gibati ni mo para ni Tiyo. Ang tinuod mo isulti na ko, Isabela. Unsay imong gipati kang Tiyo. Sama sa igsuon. Ayaw pamakap. Ma, Nahibaw ko nga doon na kagipati para ni Tiyo. Usa karon sultihi ko kung unsa ni. wa ko makasabot, ma. Unsa? Ang unsay wa ni mo lisabi, ha? Hindi. Ambot pa. Pero kung nasa tayo sa kunduol, mapatiyagan ako maluwas ko. O kunya, mawa ang ako kahatlog sa bisan unsang butang. Mo ba? O unsa pa? Unsa magay mo bation kung wa si Tiyo si Bungdool, Isabela? Ha? Kuan, ma. May mo pag... Dili lang po musulti. Isabela, importante mo tun-an kag unsa giyong gipati niya. Mingawan ko ni tayo, ma. Unsa? Dili. Mao nang tinuod, ma. Basta wa sa tayo sa kunduol. Mura ko... Uway putos kadali ng Isabela, matapos Isabela, bata ka pa. Ayaw na paghuna-huna ang musod kas kinabuhi ni Tiyo. Sakitan ka lang. O ganong sakitan man ko, ma. Tungod ka ng imong gipati ka para ni Tiyo. Mao na naisinugdanan sa pagpati og gugba, Isabela. Mao na kasagalang mahitabo, Isabela. Pero, Tungod sa gugba, doon ay mga pamilyang nagkagubot. Doon ay naguba. nago ba? Mao ka na. Makaguba og relasyon ang pong gugba. O sa kutob sa mahimo. Pugni nga dili ka mo batib gugba, Isabela. Muna, anak. Sakit kung biyaan ka. Doon na kami wag isultin ako, ma. Anak, ayaw na paghuna-huna sa akong kinabuhi. Sunda lang ako pahimangno karon. Ayaw gid pagbati gugba samtang nag-eskwela ka pa. Gawas pa. Wa gyud ta makaila sa kribikan ang Tiyo. Ma, Nahibaw ko kung asa pa ingon ka ng gipati, Isabela. Mabasa ko sa imong mga mata. Ngalahi ang kinidlap ini kung makatubang mo si Tiyo. Salamat nga misulti ka na ako sa magipati niya. Krika? Naunsa naman ang samad mo? Mura man nagbilawom. Grabe. Tayo. Nagngulngul sa kasakit. Ayaw ka bala ka. Ako lang tambalan pag-usab. Nga nang ingon man ini kasakit. Tungod kay Silver ang bala nga misamad si mong unod sa abaka. Greg. Unsa? Ubay nang mahibaw ka. Nga kana si Jack. Kaliwat sa mga ngayam ug lubo ini Napita. Patyon ko siya. Gusto na lagi.
dili mahimong mupatay ka. Iyo! Nakatawag ka mo din si Jack o Bruno din sa gawas. Jack. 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 Uy, Isabela, nagmata ka na? Hayat na, Jack. Maayo tingaling mo pa ulit mo. Gusto. Hayag naman ito uda. Pauli na, Jack. Uy, sa iyo sad nimo nagmata, Isabela? Naanad na ko nga mumataog sa iyo, Jack. Bruno, dali. Mauli ko na ta. Salamat sa inyong pag-atiman na ako, Jack, ha? Igon anak kong magmahal, Isabela. Andam na kong ibuhis nga akong kinabuhi. Malipay ka lang, Isabela. Sigurado ka, Jack? Oo, Isabela. Sigurado ko sa akong gibati para nimo. Ikaw na dyan ang babae na akong gipangita. Og andam mong ibuhis ang imong kinabuhi alang nako. Mao ka na, Isabela. Andam ko kining ibuhis. Busa. Kung naamang ka sa kakuyaw, tawag ka lang ko. Timutong nga dayon ko. Salamat. Pero, wa pa na sa kong unahunang uyab-uyab, Jack. Dili sad masugot ang akong inahan nga mag-apil-apil ko anang mga butanga. Ako noon, makapaabot man ko. Unsagoy na higugma. Anak yun na, di ba? Sige. Adto na lang ni. Magpaabot ko. Kung kanus adyo ka, mahimong manguyap. Maayo kinakatawag basigay ka. Maintag mabalik na si Tio Gudo din eh. Saan? Kinsa kang nagigsulti sa kong nahuna? Ha? Unsa ka na? Babae? Unsaon ako sa pagila? Unsa? Kinsay ang pangan? Kinsay? Buwan na siya. Pero, unsa man ito yung kisulti? Babae ang among kaaway. Ug ako siyang higugmaon. Sa ilo ako gawa ko ba? Sagid ka ng agit tungod kay daghan siya kinagiban. Nakigsulti na ako ang atong labaw ka gani. Babae ang mga ngayam. Oh, babae. Ang katapusan din niya sa dugo sa mga ngayam. Gatong pakitaon. May gisulti ba siya kun unsa kining matanga sa babae? Wa. Pero, kinalang ako lang ang mangita niya. Og nganong dili man mahimo nga ako ang mangita sa mong babae, Theo? Tungod kay mao ka na ang mando sa konseho. Sa manalag na nga ako ang mangita sa maong babae.
Og makitaan mo ka siya kung dili ko motabang. Kung makitaan ko siya, ug makinalan ko og tabang nimo, pangayoon ko kinigikan nimo, Grika. Naana sa pagsakit. Ayo! Nganong hait man kayo kining maong samara. Ato sa una ka na. Pero dali tang maayo sa atong saman sa iyo, dili ba? Nahibaw ka gyud ni ana. Nahibaw ko. Usa kon mikaingon nimo. Lahi ang mga armas nga gigamit ni Jack. Gihimo kini ala gyud nato mga lubo. Unsa? Mao ka na. Gihimo kini para nato mga lubo. Busa kinahanglan magmatngon ta. Dili ta magsalig nga mas nakabintaha ta kaysa mga normal nga mga tao ini napita. Busa Kalagot! imo na kining leksyon, Grika. Dili ka magpaturaga sa imong gibati. Dili ta hingpit nga gamahan ng batok sa mga tao. Kasakit! Lain kita kembali na imo samad. Unsa man kay pagtuo nimo, Bruno? Nganong waron mabalik si Tio? Oh, tatong bilang silang din siya, boss. Huwag nga kayo sinahan. Oh, boss. Kunindot anong auto nga na-skillet yung baygot. Kitsam na. Oh. Auto ka na ni Mama. Niya si Mama. Unsa? Niyara mo inahan, boss. Patay. Musibat na ko ini, boss, eh. Diya ka lang. Pangitaon ko una si Mama. Boss. Ma! Ma Betty! Klaro na kayo sa gibugnuan sa mga mananap kagabi karon nga hayap na ang adlaw. Oh. Niarang din mo sa tuko. Ito kaayo ang tuko. Naarag ilang mga tuto pa. Lagi mo pagkaon. Malakaw ka. Oh. Doon lang ko'y gustong susihon. Unsa man ka na, ha? May bawra ka balik ako. Kaon na lang. Natambalan ko na usab ang imong samad. Inanay na ka na maayo. Manghinaot lang ko nga wa ka masayop sa imong mga plano sa'yo. Grika. Ayaw na lang ko kuna-una. Pagpakaayo na lang din eh. Dili ka makalimod na ako sa'yo. Nahibaw ko. Muadto ka na usab ni Isabela. Unsa man yung mga marka sa yuta? Mga tunog gid kini sa mananap. Mga mananap gid ang nag-away din. Pero nga nagkita magkaayo ang dugo nga namilit sa mga dahon. Ug nakasa na yuta. Oh, may kasikas ang bagang duot sa tubo. Kinsa na! Kinsa na! Kung kinsa makapakita na ako, huwag ko mahadlok ni mo! Pakita! Murag pidagan siya palayo. Hoy, kinsa magka! Isabela! Oh, ah! Oh! Tayo! Kinsa imong gisangkit din eh? Ha? Kuan, may nabati ko nga kasikas niya sa unahan, pero kalit lang kamidagan palayo. Unsa? Unsa man sa imong pagtuo? Ambot, basin og mananap lang ni. O ganong niya masag kayo nindapita? Theo, may nahitabo kagabi edit ni. Ug unsa mga maong hitabo? Mahimo bag ako ni mahibawan? Oo, Theo. Kuan, laom na kaayo ang kagabi yun. Sadang nabati na mo adunay mga mananap nga nagbugno ining dapita. Unsa? Mananap nga nagbugno? Oo, mao ka na mo nabati, Theo. Gani, gianli kini ni Chuck.
Og napusilan niya kini. Mao nga nahulong ang away sa mga iro. Iro? Mao ka na akong bituan. Dagkong iro ang nag-away din niya. Kay na ang ilang mga tunog sa yuta. Kung mao ka na. Piligro na din isuri-suri din sa iyong dapit. O, Theo. Peligro na yun. Isabela, ayaw nagipaglakaw-lakaw nga ikaw ra usa. Ha? Samtang dili pa klaro kung unsa ka ng mga mananapa ang nagsuri-suri ini napita. Panahon sa kagabion. Ayaw gid pagkumpiyansa. Buwan ako mahadlok niya, Theo. Unsa? Tungod kay sundon ko na si Lolo. Unsa? Unsa'y pot mo ipasabot? Pangitaon ko ang mipatay kang Lolo. Isabela! Talupinan. Siya ka nung nagtawag ni mo, di ba? Oo. Sige, diya ka una. Oh, may laing tawag na niya din eh. Lahi ang yabaho. Kang pa ko makasimot sa yabaho. Sundan ko siya dito napita. Pero kang huwag mo napakita kang Isabela ang tawag na niya din eh. Sundan ko ang yabaho. Isabela! Ay, malimayana. Hinggaw naman didis katubhan. Ma, di anak ko! Oy! Tapos sa makadis katubhan. Giso silang nako ang gibugnuan sa mga mananap gabi, ma. Unsa? Ug nakasiguro nako karon nga mga mananap ang nagbugno. Sama sa mananap nga nakita tang midasmag sa bintana sa tong kwarto, ma. Unsa? Ug nahibaw ko nga lubo kini. Isabela. Manangid ko nimo, ma. O, unsa man na? Moadto ko ron sa payag ni Lolo sa bukid. Mag-unsa man ka dito? Maghipos sa iyang mga putang. Ug tan-awon ko sa bang iyang kaban. Unsa? Tuod, ma, wa ka ba makakitag tao o mananap nga may anhi ni napita? O milabang anang kalsada? Tabok sa pikas katubhan. Ha? Sigurado ka, ma? Wa lagi. Ano nang tanaman ka? Nidagan ni palayo. Paingon din hang dapit. Dili na ko makalabang sa pikas katuban. Nawa na kyun. Kuning masusi. Sige, lakaw. Nahibaw kag yun gadaghan kang gipatay din sa tong dapit. Pero pauli sa dili pa ngit-ngit ha. O, ma. O ayaw ka bala ka mo paulit dayon ko. Mangipos ako sa mga butang ni Lolo. Sige, basta balik lang dayon ha. O, ma. Mobalik na dayon ko. Ma! Ma! Boss. Wa tingali din niya imong ginahan eh. Eh, kanina kasi pangitan niya. Siyag singgit. Huwag mo pakita ni mo. Pero, Unsa man sa lang yan gilakaw? aw, nagsurbi. Unsa man sa iyang survey? Tao na gutong nawa siya din eh. Buot pa sa buot na boss nga nagsusi siya sa inyong palibot. Kung nagbantayan ba ni mong tarong imong bay? Maayo sa nang hunaada. Oh, right nako. Yas ka. Nira na day mo. Ma! Ma! Welcome home! Hoy, siya. Ano ipasagdan mo ang sapa? Ha? Boss Jack, musibat lang una ko ha. Ma, kuan. Di ba gituon tamang ka? Ha? Kadili papunduhan og tao ang sapa sa ubos sa tubay. Daghang mga sagbot dito, gagikan sa mga poto sa pagkaon. Buti pa sabot. Nga dunay nagcamping dito sa sapa. Ma, amo naman tong agi eh. Ugwa ni mo limpyo eh. Ingon na ka na karon kahugawan Jack. Agoy. Di ano sa daan eh. Tungod sa may nahitaban ng bildo sa sala. Nabuak ma. Nahibaw ko nabuwag na. Makita nga nabuwag ang bildo. O nga gusto ko mabati kung ngano na. Ma, may dakong mananap nga midasmag anang maong bildo. Mananap? Huwag mananap pa, Jack. Lobo ma. Mituo ka nga doon ay lobo din eh. O ma. Ug mauna ang akong giayam karon. Ah! Huno nga ka nagkabuang mo, Jack. Ayaw pag-ayam! Ma. Nara mga butang ining kwarto ni Lolo. Kakupaon naman ang iyang payag.
Narang kaban. Kinahanglan matanaw ko ang mga butang ni Lolo din sa kaban. Oh, di kadaduhan man dahil niyo. Ug duha pa kakadato. Puti masabot. Nga dili ni pahilaptan. Dili ni paablihan. Oh, kinsa ka? Nag-unsa ka din eh. Oh, ikaw ang angay kong pangutanon anak sa'yo. Nag-unsa ka din sa payag ni Lolo. Isundan di ka, Isabela. Unsa? O gano'n imo man ko kisundan ha sa'yo? Tungod kay... Nahibong na ko. Kung gano'ng mitungas ka inindapita. Naniid ka ba sa akong mga lihok sa'yo? Wa... Pero Pero unsa? gusto ti kang bantayan. O gano'ng imo man sa kumbantayan ha sa'yo? Tungod sa dili normal nga pangitabo din siya yung dapit. Daghan ang ipatay. Ug wa pa madakpi ang ipatay. Mao nga nabalaka ko sa imong kahimtang. Labi na nga nasuko ka sa mipatay sa imong apuhan. Kung ikaw pang niya sa kong dapit, unsa sa kaambuhaton mo sa'yo? Kung makita ni mo nga giwatas-watas sa kriminal ang imong mahal sa kinabuhi. Manganti og panimaos. Kung mao na, managsama raw sa mga tumbuhaton, di ba? Pero nganong ni aman ka sa payag sa imong apuhan? Gusto na akong ablihan ka ng iyang kaban. Nahibaw ka ba kung unsay sud anang maong kaban? Wa, kay sukad ba sukad? Wa ko kaso din sa kwarto sa akong apuhan. Kay ginitan ko niya sa pagsud ni. Ready ka mo sa kwarto, ha, Isabela? Pero nga naman, Lo, ganahan ko masudya kay dako man. Basta. Doon ako'y gitaguan niya. Nga dili mahimong imong hilaptan. Unsa may imong gitaguan, Lo? Unya na ka mahibaw. Kung patay na ko. Ngi, kalain ni Lolo. Isabela, kanang dusi mo katudlo ang timaan nga espesyal ka. Ha? Busa timan unya mo na ablihan ang akong kaban sa tinaguan kung patay na ko. Mao ka nang isulti sa imong apuhan? O sa'yo, espesyal ko na ko kay sobrang akong mga tudlo. Husto siya. Nga espesyal ka. Sa'yo, Lahi ka sa tanang babae nga nakita ko inilapita. Lahi ka, Isabela. sa'yo, Buutan ka. Ug dili mahimong masakitan ka. sa'yo. Saman. Gusto ka nga ako ang muabliha ng maong kaban? Mahimo ba nga tabangan ko nimo? Sige. Mangita ko ikalingkot ang kandado. Theo! Theo! Theo, hain ka! Wa na sab siya din eh. Ug dili na sab ko makasud sa huna-huna ni Theo. Nganong dahil ka manggit tayo ko. Nganong gusto manggit ka nga magkaaway ta. Nga naman eh. Dili pa manggit ko makalihok. Sakit kapot kayo nga ko sa mad. Kantong Jack ang nakaingon ini. Magmahay siya ining iyang kibuhat na ako. Magmahay kantong Jack! Kinahanglang magmatngon ka, Jack. Kinahanglang mapaayo ka na bildo. Kahimuon kong tourist spot kining dapita. Unsa? Hinay na kay negosyo sa syudad. Basta kinahanglang suwayan ko ang pag-focus din eh. O ikaw ang saligan ko nini. Ma. Tuod. Ano nagkaguliyang naman ang karaang koleksyon sa imong apuhan sa kwarto, ha? Ha? Maghilabtan ka ba, Jack? Ma, kabilinin ako.
Naiputaw nga ikaligwat ko sa kandado sa kaban sa imong apuhan. Maayo kayo nakakita ka dayon. Sige, ako na iligwat aron maabdi. Teo, pagkakusgan ni mo. Kusgan kaayo ka. Naguba ni mo ang kapan sa usa lang ni mo kaligwat. Talagsaon nang imo kusog sa'yo. Gabok lang tingali kayo ning maong kaban. Tingali sab. Pero... Abli na ka ng kaban. Aron mo makita ang sud ini. Sige. Uy. Unsa ni niya sa kaban ni Lolo? Mura may gamit sa gubat sa karaang panahon. Mga hinagiban ka na Isabela. Dahil espada. Unsa kay pati pasabot ining mo ang mga hinagiban sa'yo? Isabela, mura man usog daw sa karaang panahon ng imong apuhan. Bitaw, unsa ning lapad na kahon? Abli, aron imong may bawaan. Lain-lain gidak kong santing. Di man nakita ni Lolo. Paisa ko lang silbi ang hanting. Usa man ang giputos ug buwang nga panapton. Isabela? Usa man niya. Espada kini sa'yo. Ay, salamat. Kay ni Akara Isabela. Mani asa sa'yo. Ha? Teo, arin na ibutang ang kaban ni Lolo sa sulod sa among kwarto. O Isabela. Mao na ako nakita sa kwarto ni Lolo ang iyang kaban na karaan. Ma? Anong sa ka? Anong mihamos mo ka nga nakakita sa kaban ni Lolo? Lili. Anong sa man ka? Anong nihilak man ka? Ha? Oo, hawa. May nahinumduman ako si mong apuhan, Isabela. Unsa man? Hindi na ko gustong muhiskot pa ini. May bubag kalimutan lang ko na nato, hindi. May ipangutan na lang ko, ma. Diin man gika ni Lolo kining moong mga damit sa kuwat. Bitaw mo lang. Ha? Naibaw ko nga sakit hinumduman ang kagahapon. Pero usahay, ang kagahapon mao ang mugian nato kung unsaon nato sa pagpadagan ng nato kinabuhi karon. Teo. Bitaw, ma. Kinalasultihan ko ni mo. Kinaibaw ko nga mausap di ang gusto ni Lolo. Nahinumdum ko, ma. Kanunay balik-balik ko ni Lolo ang pagsulti na ako. Ngaonya ko na mahibawan ang sud anang maong kaban kung patay na siya. O karon mauna ang panahon, ma. Isabela. Isabela. Manang, kung dili ka gusto nga makabati ko sa gusto ni mo isulti kang Isabela, hulakaw na lang ko. Isabela, mulakaw lang una ko. Bubalik na ko karong gabi eh. Sige tayo. Ug salamat sa imong pagtabang na ako. Ayaw na ka na na. Sige, ato ko Isabela. Manang Nida. Hindi mo makait ko sa hidaanan. Kasakit yun sa akong saman. Kinahanglang mapahamtangan ko ang silot ang nakasaan ako. Katong siya ka, mag-antos usab siya sama na ako. Huwag si Isabela. Kinahanglang mamatay si Isabela! Dili na kong magdugay, Jack. Bumalik ko sa syudad. O kung gusto ka, uba na lang na ako. Na, kapoy kay puyan ang syudad ba, oy. Dagang haw dito. Pero dili makainimong magpundog ka din, nga ikaw lang. Huwag ka gani magkuhag katabang. Nga ako naman nung tayo muswildo. Ma, okay na ako sa akong kahimtang din, eh. Walipayan ako uban sa mga barkada. Pero mas makaayo ni mong kauban ta ka, Jack. Anhin lang lagi ko, ma. Kaya magpinyo na ko. Masa? Tinood yun itong gisulti ni mo sa telepono. Nga may babae ka na nagustuhan? O, ma. Doon na. Si Isabela.
Siya ang gusto kong ikauban din hima. Okay. O sige. Ipaila-ilaw niya na ako kanang Isabela, Jack. Wala problema, ma. Imo ra siyang mailhan sa umabot. Sa sunod kong balik, kinhalay ikakita ko na ka na Isabela, Jack. Yes, ma. Wala problema. Sultihin lang ko kung kano sa ka mo balik. Kaya andamon ako sa Isabela. Asa man? Uyab na ba mo? Dili pa, pero magkauyab, ma. Kana ang ipaniguro ko. Mahayo. Sige, di na ako magdugay. Mao na titimani, ha? Mapadako ni mo kwarta. Ipaayo na nabuha ka bintana, Jack. Ha? Sige. Yes! Yes! Maayo kay wa na mo supak si mamang magbinyo ko. Yes! Pero, para ko na. Hain naman ni Steo. Wala naman mabalik nga akong gisugo nga patuon silang dinsyo. Dili nagkapog ka nga kamatuoran. Si Isabela gid ang katapusang linya sa mga kaaway. Og dili ko siya mapatay. Kay mahal ko siya. Ganong bibati mag-usama ini. Og ganong kag Isabela pa man. Nada sa pahangin. Kinahalang patyon mo ang kaaway. Kinahalang matuman ang propesya na ikaw, Teo, ang makakagong kalampusan sa kipaandoy sa atong kaliwatan. Ikaw, Teo, ikaw. Dili ko mayong sirad ang akong nahuna batok sa manalangap. Kinahanglan mabantayan ko kanuray si Isabela. Isabela, anak. Ugma na ang lubong ni Lolo, di ba, ma? Oo, Isabela. Ug kinahanglang ilubong mo hangtod ang iyang tinaguang hinagiban. Dili, ma. Unsa? Dili ko ipabaw ni Lolo ang iyang mga hinagiban. Ug ngano dili man? Kinahanglang malubong usab kanang maong mga hinagiban, Isabela. Dili, ma. Gikinahanglan ko ang maong mga butang ni Lolo. Isabela. Mao ka na, ma. Mao nang mga butang nga ang gamiton ako sa pagpatay sa mipatay kang Lolo nga lupo. Unsa? Ipatay niya ang akong apuhan, ma. Kiwatas-watas niya ang lawas ni Lolo. Pusa dili na ko siya kalimtan. Isabela, musulod ka sa tulob sa mga apuhan. Nagipasunod na sa siyang apuhan niya. Kung mo ka ng angay buhaton aron mahatagan og hustisya ang kamatayon ni Lolo, ma, akong buhaton. Isabela. Sige, ma. Andamo na nato ang lubong ugma ni Lolo. Ayaw na pala kasi kong paghilang. Makabawas na si Lolo, ma. Ayaw na pagsulting sa mga na Isabela. Mapasagdi ko sa kumuhaton. Pauna ang singgit sa kong kasing-kasing, ma. Musa dinis at tubangan sa lubog ni Lolo. Akong isaad na pangitaon kita ko ang mipatay niya. Paglakaw na lang mo. Mauba na nila. Aniuna ko sa lubog ni Lolo. Pero Isabela. Ayaw kahadlok. Wala ko mahadlok sa dili ko makitang kaaway, ma. Isabela. Lakaw na. Pauli na. Dili. Dili ko pauli ako. Dili ka kauban. Dili mahimo nga yung pasumba ni imo kasuko, Isabela. Kalimtik kini. Maluoy ka na ako. Lakaw na mo. Pamauli na mo. Kung doon na may angay magpabilin din, Kana maulang ang mipatay sa kong apuhan. Isabela? Usa lagi panulti mo.
Kung nagtakuban man ang usa ka tawo karon nga lobo nga mipatay sa kong apuhan, pagpailan ako. Ako ang atubanga. Ako ang patya. Ang magpabilin. Mao ang akong kaaway. Nagkapatid ba mo? Kung kinsa man ninyo ang mipatay sa kong lolo, pagpahila! Gusto na lang saan ka! Nahadlok silang tanan mo! Isabela, anak ayaw pa na sa kasuko. Isabela. Isabela, gusto mo inan. Ayaw pa na sa kasuko. Tiyo, dada si Isabela sa bahay. Mabauli na tanin niyo. Umanang iba na Isabela. Ayaw pa na si mong kasuko. Ayaw ka malaka. Tama mo ka, masubalan yung problema. Dali na. Ihatod ka mo sa inyo. Tiyo, salamat sa iyong pag-ampaham ni Isabela. Walay sa payanan. Tayo, misaad ka nga tabangan ko nimo nga mailhal ang may patay sa kong apuhan, di ba? Oh. Pwes tabangi ko. Pangitao na to siya karon. Unsa? Unsa magay sunod nga may tabo. Kigalaan, dapiton ko kamo sa laing sumpay nining atong sugilanon nga naguluhan. Matagtakdol sa buwan. Tagsulat, Maria Gina Bidad. Ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Music kining alaga ninyo sa kanginan, Trifon Barillo Morales. Recording editor, Ariel Mancao. Soundman, Aldwin Napurba. Dalit ka news sa RNN Drama. O mao to ang part 7 mga ka-listeners, no? So ako sa laning giuna ning matagtakdol og upload karon imbis kay ang Saga Paraiso. So kini sa lang para gamay-gamay na lang ba, no? So ang Saga Paraiso mao na isunod ani. Oh. Kanang so makaibaw, no? Sa Kasita Biners ang Saga Paraiso na dito. So thank you so much mga ka-listeners for watching.